ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga maoy gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mopagaan sa mga pagsulay. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo ug kanako, samtang ikaw ug ako maga. Palimaya sa Kabuntagon World. Let our minds be filled with good thoughts and let us be the voice of those millions whose minds are perplexed. In our hashtag, Usapang Mental Health Awareness, only here on Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, no, good morning sa Good morning. tanan. Welcome, Kuya Jim. Ay, wala Wala si si Awing. Awing. Si Awing, Kuya Awing, makauban oo. nato. Si Kuya Awing, di ay? Actually, nag-attend na ay relative nila nga namatay. Okay. Oo. Good So, morning, condolence, Kuya Kuya Awing. Awing. Yes, and Condolence. good morning sa atong mga kapaglaom who are watching with us today. Mga kapaglaom, importante kaya atong hisgutan karong kabuntago no with regard sa atuang mental health. Ilabi na nga nata karon sa kalibutan nga grabe ang pressure. Yes. Diba? Ang depression, Ang stress. ang stress. ka na yung oo. social media pressure. Yes, daghang makita nga mga perfect nga mga butang Yes, kunuhay sa atong on. mata. Yes. So muna'y maka-cause nga nung natay depression, atong mental health dili na to mataganog pagtagay. Wala ta specifically magisgot diri og
sakit sa mga pangutok. Yes. Apan unsaon nato nga atong mental condition mahimong healthy og uptake. Yes. Kay maski ang paghuna-una og dautan dili na maayo, di ba? Mental ko positive ano, di ba? ato O dapat ang- positive ka nang mag-uulta, problema We're na just siya. raising awareness no sa ato ang mga kadaghanan diha kay sometimes katong mga tay mga kaila no or nadunggan nga mga tawo nga nagkamit og mga suicide or unsa man na Yes. mga pinagdadaanan pa sa Tinuod Tagalog yun na pa. siya. Usually kani sila mga tawo nga they are kanang di sila ka-cope sa mga ordinary demands in life. Yeah. So, ilang stress, dili na nila ma-vent out. Wala sila strong social support. Yes. So, that's why nahulog sila mga inana. So, kani siya, we are creating awareness. Dili lang ni, kay usually ang mga nahitabo ni sa atong mga kabataan. So, kani, dili lang ni sa mga kabataan, kundi dili sa kadaghanan ni sa atong mga, sa kadaghanan. Mga kabataan man, mga katigulangan, babae or lalaki. Yes. No, kita ka, kumusta man atong mental health Yes, fit? no. At present, kumusta man ta? Basin No, ng dapat nag-struggle okay ta. kayo. Pero kasagara, man good, ang problema, unlike sa other mga sickness, ang mental health, man good, kaya sa sulod. Di mo mailhan bang ang tao, smile ra, okay ra, pero happy, nala sa ilalom jolly. ang ihang problema, nag-struggle din sa ilalom, no? Nasa So muna yung siya mga ang atong gilom dapat loob. tatagan og pagtagad karon yung episode mga kapaglaom. And usa sa pamaagi para makadil ta ni atong para nindot ang atong mental health, no? Makig-join ta sa mga activities, no? Mga social activities para dili po kita murag luom ra kay atong tanan sa atong kaugalingon. And usap pod sa pamaagi ana mao ang pag-appeal sa atong paghimo niya activity next week ang NDRIEL Congress or gitawag ni siya og yes, Congress dito sa MVC, no? So, let's watch this. This is our promo video for that particular event. Alang sa tanan natong mga kapaglaom, ang akong pangumusta gikan sa atong buhatan diri sa South Philippine Union Conference nga nagadumala sa atong programa sa NDRIEL. Atong gikalipay og takos nga pagadaygon ang atong Dios nining tuig sa 2018 nga mao karon ang Harvest and Celebration unya nagakatunong usab sa dako kayo nga kalipay alang sa paghimaya sa atong Dios nga ang Adventism sa tibok Mindanao nakaabot na tag 100 ka tuig. Unya gisundan pagkikini siya sa 500 plus na ka mga miyembro sulod sa tibok Mindanao. Og ang dako nga programa nga ato sa Ulugon alang sa paghimaya sa Ginoo karong umalabot Oktubre 22 ngadto sa 27 nga didto kini mahitabo sa Mountain View College. Ang ato nga gipadasig sa tanan natong kapaglaom sa tibuok Mindanao nga atong daygon ang Ginoo niya na pinaagi sa atong pagtambong ang tanan ginaimbitar tungod kay wala na tay registration tanan gi-welcome og aduna tay mga color coding niini nga angay natong pagasuoton sa panahon sa atong selebrasyon labi na gyud sa parid ni anang Pizza 23. Ang kada mission of conferences adunay pagabuhaton nga plot para sa atong parid para sa Valencia. Tungod una kining hitabo nga pagabuhaton nga pagdaig sa Ginoo. Ang color coding nga atong pagabuhaton mao ni siya. Ang magasuot sa pula mao ni ang ato nga mga kandidato sa bautismo. Tungod kay ang pagdaig sa Ginoo, ang dili kabayran sa salapi mao ang kalag nga moduol ngadto kaniya. Og ang color nga apple green kini nagakahulugan nga nabautismuhan gikan sa January 2016 hangtod sa Oktubre 2018 nga nagapabilin sulod sa iglesia nga nahimong nagapadayon o nagaapil na sa buhat sa pagdaog hamiling kalag o sa pagkamatinumanon diha sa atong buhi nga Dios. Og ang tanang membro sulod sa iglesia mao kini ang magasuot sa golden yellow. Nagapasabot nga ang golden yellow mao'y nagapaandam sa pula nga candidates for baptism. Ang golden yellow mausab ang nagapaandam sa apple green nga nahimong hamtong nga mga miyembro sa iglesia nining katuigan sa ilang bautismo. Unya ang dako na to nga gihangyo nga ang tanan mo operar sa tanan nato nga mga programa tungod alang kinis pagdaig sa Ginoo nga sa maong selebrasyon walay tinda nga mahimo o ini nga mga negosyo nga masulod sa Mountain View College mao lang gyud ang atong mga fast foods nga
isa sa Mountain View College, isa sa kada mission o conference, unya gihangyo na to alang sa paghimaya sa Ginoo nining selebrasyon, walay gitugot sa pagluto, gihangyo nga doon natay puasa sa pagkaon sa maong mga unod nun nga kalanon kundi ang mga vegetarian nga pagkaon sulod diha sa mga fast foods nga atong pagabuhaton. So mao kini siya ang pinaka-importante nga ang atong care group sa Tibok Mindanao karong second quarter of 2018 atong daigo ng Ginoo nga nakaabot na tag 11,340 ka mga care group na sa Tibok Mindanao. O kada mission o conference, institution, hospitals o colleges, kini nagaandam sila og mga reports, live reports sa mga activities sa atong total member involvement alang sa paghimay sa Ginoo sa programa sa pagduha kang bilingkalan. Sa katapusan, aduna ko'y pahinumdom nga ang tanan nga mo-appeal dito, ang tanan nga mo-tambong kinahanglan gayod nga malista sa maong listahan sa kada district leader aron kini mo ibasihan usab sa ato nga in-house insurance. Aduna tay mga circular sa atong mga district leader ug sa atong mga direktor nga kini gihatod sa atong matag iglesia ang tanan alang sa kahapsay tungod kay atong Dios man sa kahapsay. Daghang salamat sa tibuok ka pamilya. Magkita-kita ta sa Mountain View College nianang atong dakong pagsaulog. Yes, mga kapaglaom, Yes, magkita-kita. wow. Yes, Oo, sa that is on Mountain View 23 to 27. 27. Sa atong NDRIEL celebration. Yes. And take note sa katong color coding. O, diba? So, na eye color. care group, no? Mga 11,000 na. Kapin, So, okay oo. kayo mo. Actually, Praise God. kaning IEL and NDRIEL, isa na siya ka-strategy sa to ang division, no? To share the love of God to our small group, to our care group. At tapos, nga every member should actively Participate, participate oo. in sharing our faith, no? Muna mo Yes. sila to ang TMI, Total Member Info. Kaya sada magsimba nga na kay friends, di ba? Kaysa solo. And kita mo ta, di ba? Yes. Pagkasabot Yes. mga kapaglaom, magkita-kita ta dito na sa MVC. Diba? Yes. Sa laing bayan mga kapaglaom, how can we not appreciate the effect of music in our thoughts? Mga kapaglaom, to lift us up and to make us feel better. Ani ay awit, igadalit ka nato ni Sister Sunshine Angeli J. Soreño, dire lang sa Harana sa Kabuntagon. Buhay ko'y may kaguluhan, ang landas, walang patutunguhan, kaibigan. Ano kaya ang kahahantungan? Ngunit salamat, ako'y natagpuan, binigyan niya ng kapayapaan. Tanging kay Jesus mayroong tagumpay. Siyang aking patnubay, siyang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya sa akin, Panginoon, magpakailan pa man. At ngayon sa aking buhay, sa tuwin ay siya'y nagbabantay. Ang pag-ibig niya'y tunay at walang kapantay. Hinding-hindi na ako mag-iisa, si Jesus laging kasama, siya sa akin at ako'y sa Kanya. Siyang aking patnubay, siyang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang
Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan. Siya sa akin, Panginoon, magpakailan pa man. Siya sa akin, Panginoon, magpakailan pa man. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pagilay ka na sa Panimbaya sa Kabuntagon World. We are what we eat. So dili ta matingala kung magsakit ta. Yes! Oo. Wala ta kabalo ta nga dili maayo ang gisulod sa ato ang lawas. Ang Kanang uba nga, dili mo kagutan. kanang Utan di na ba? mina siya yun, no? Wala tayo gikot. Yes, o katong mga sedentary, they practicing sedentary lifestyle ka na sila. Mo'y Yes. aanihin. Yes, kaning sakit mali kaya ni kung atong ang lawas ang pingan. So nana po si Doc Laila diri sa another Health health, Beats. Oh, health Health tips diri sa Health Beats. The Bible says, if a man has long hair, it is a disgrace for him. And if a woman has long hair, it is for her glory. Don't you know that our hair on the head serves as heat insulation and cooling, as well as protection from the ultraviolet B radiation exposure? Our hair is made up of 91 protein known as keratin. It is also made up of sulfur and other metals and minerals. Healthy hair indicates good health and good practices. Studies have indicated that correct nutrition is instrumental in healthy hair growth. Thus, the hair needs a correct balance of protein, fats, vitamins, and minerals in order to keep it shiny, healthy, and strong, and to prevent hair fall. Here are foods that will keep your hair healthy. Ocean fish like salmon, mackerel, and tuna. Dark green vegetables and other green leafy vegetables. Nuts like peanuts, cashew nuts, walnuts, and almonds. Egg, whole grains, and yogurt. And of course, treat your hair properly with appropriate shampoo and conditioner, and by pampering it with your competent hairdresser. This is Miss Laila reminding you the honor of an old man is their gray hair. Be healthy. It's a wise choice. Salamat, Ma'am Lino, sa iyong mga Yes. health Yes. tips nga mo to ato ang angay mga kanon. Tete kanon para dili na Para tong Combination. Avoid hair Oo. fall. Gray hair. Ato ang ato ang hair healthy. Yes, to avoid hair fall. Kina ko yung mga hair fully man sa balay ako to kanon. So, dili Yung mga enough ang mga shampoo. Dili lang kay mga dili lang kay mahulog atong hairs likayan po ang mga uban dira kana mo. Dali lang mo Puti na no, diya. mga gray hair. Pwede. Anyway, mga kapaglaom na sa itong mga kapaglaom nga hilig kayo og motor-motor, no? Pwede mo maki-join ani nga grupo. Here's the Trail Ministry alang sa ilang event or ila activities mga ato kining tanawon. Walay kasiguraduhan sa kadalanan sa kabukiran ug lagyo nga destinasyon. Wala kini nahimong babag apan nahimo pang hagit nga kuging giatubang sa mga madasigong trail riders gikan sa Zamboanga Peninsula. Sakay sa ilang motorsiklo, ginatahak nila kini aron lamang sa pagpahat sa gugma sa Ginoo, pinaagi sa pagbisita ug pagpanghatag og panalangin sa mga katawhang usahay lamang maduaw. Matag bulan, managkahiusa ang ZPM Trail Ministry Riders alang sa pagbisita og lagyong lugar aron sa pagpanghatag og tsinelas ug pagkaon sa mga kabataan sa kabukiran. Ug niadtong Oktubre 14, gisugok sa kapin kun kulang 70 ka mga riders ang kabukiran sa Salog, Zamboanga del Norte nga kapin kun kulang 15 ka kilometro gikan sa sentro niini alang sa ilang Mother Trail for a Cause.
Kining trail ministry o Adventist Community Services dako kay ning natabang labi na gyud sa area sa barangay nga among naadtuan tungod kay gihatag man amo dito ang serbisyo para sa katawhan. For example, kanang feeding ministry o pag-distribute og mga used clothing, slippers sa mga kabataan nga pobre gyud kayo nga bisag chinilas dili sila kapalit. Mo nahimo ni siya nga ministry sa Zamboanga Peninsula Mission o sa kinatibuk anini ang spiritual aspect sa mga riders, physical, social o kinatibuk anani alang sa buhat sa Ginoo. Adunay daghang motorsiklo nga natumba, naligid, nadautan o nalubong, apan porsigido silang nagpadayon sa ilang misyon ug nagmalampuson sa ilang tumong. Niadtong panahona, kapin kun kulang 150 ka mga kabataan ang nahatagan og tsinelas ug mga pagkaon. Kini siya nga activity, usan ni siya sa advocacy sa Zamboanga Peninsula Mission, ang trail ministry. Ang recipient ni barangay Sarawagan. So, na 160 ka mga bata, consisting sa daycare padulong sa elementary level ng mga bata. Natay hatag ng mga chinilas, and then after natay bautismo po. Ang registered trail riders nasa 74, pero natay mga unregistered and 30 plus mga non-Adventist. Mga non-Adventist nga ni appeal sa to ang trail ministry. Actually, ug imo siyang tanawon, pwede man ta mag-ministry nga dili ta maglisod-lisod. But then, ang among hilig sa motor, amo na lang gisagulan og ministry. Mao na nga dili ang ministry gisagulan na motor. Among hilig sa mong motor gisagulan na ministry. Ug labaw ni ini, miduyog usab sila sa espesyal nga higayon sa kinabuhi sa katawhan sa maong lugar. Tungod kay ang dunay 21 ka mga katawhan nga midawat kang Kristo isip ilang Dios pinaagi sa santos nga bautismo. Taliwala sa kakapoy o kakritikal sa maong lugar, sila mipauli nga puno sa kalipay tungod sa ilang nahimong mabungahong panaw. Ang Seven Trail Ministry, medyo hagaw siya lang taon sa uban, pero kini siya blessing ni ngadto sa mga katawhan. Naghago-hago may blessing po sa mga riders kay maka-exercise sila, panington sila, mablessingan po ang mga mabisitahan, mga bata, malipay, makadawat ang mga chinilas, dayon makapakaon po, dayon hugoy-hugoy po sa mga kaigsuunan o daghan nga nadasig ini nga nagapay pa na bisag hago, pero ang kalipay naa diha alas magalaga sa Ginoo. Muabot ang katapusan sa dalan, tingali dili na ta makita, hantod na lang yan ianan mataong syudad. Sa matang baybayong langit
sa matahong baybayong langit. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pagilay ka na suguna sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pagilay ka na suguna sa Panimbaya sa Kabuntagon World. We have a role in deciding what our healthcare system will look like in a year or 10 years. But we also have a responsibility to figure out what we're willing to do to get there. Wherever our health is headed in the future, we should ask ourselves some important questions along the way. People especially experience things that are unexpected, unbelievable, and undeniably difficult. Each of us is a potential patient not only physically, but emotionally as well. What could be our behavior if we are mentally disturbed? Along with the burden of workloads at school, at work, in the family, or even the demands of the society, these things can affect us mentally. What is God's counsel for us to evade this problem? Join us as we travel in complexity to a future of worry and illness-free in unraveling troubled mind only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, in this month, we're celebrating Mental Health Awareness Month. O, sama pa sa gikayon sa to introduction video, unsa gyud ay ni siya nga sitwasyon sa to because this is one social condition that sometimes are often neglected. Wala kay siya gistoryahan. O, atong tuki-tukion ni karong buntaga kauban sa bag-ulangan nag-birthday nga Executive Secretary sa South Philippine Union Conference, Pastor Danielo Palomares. Hi, Pastor. Good morning, Pastor, and welcome back. Happy Sabbath. Oh, happy Sabbath. Ako na siyang gayon kay basi minum po kag-happy birthday. Mita. Og sa gayon pa ganina no. Si Awing nag-morph na pud siya. Ba, o na si Fitz. Kita ka magumuduban. Ba, o ang brother Awing, condolences sa inyong family no. Kisin naman. Murag dili pa pud ko kay balog in particularly Pastor ba sa murag na ay condolences sa dinhaving. Oo. So, speaking of condolences, Pastor ba, no? Kanang murag ma-disturb yun na ato ang mental health. Ana, no? Unya, so magsugod ta, Pastor, sa pag-istorya. We say that our body is a temple of God, but why do we get sick? Lagi, no? Actually, atong i-distinguish nga, kining body temple concept, actually, Ma'am Angel, Fitz, duhay iyahang implication, ano, no? Primarily, body temple refers to the body of Christ, which is the church. Okay. So, muna siya ang primary connotation. But secondly, kanang 1 Corinthians chapter 6 verses 19 and 20, mao na gina siya ang atong lawas. Okay. So, tungod kay mao na siya, ang pangutana, nganong gasakit pa ta, nga gikliman sa Ginoo nga ang atong lawas sa holy, diba? Temple. Oo. Paano mo guni siya? This is a contract between two unequal individuals, no? Kini nga parte ang Ginoo nakikontrata sa tuwa, lambigit sa tuwa, powerful siya, ang kita dili. So maski og nakakontrata nato sa Ginoo, magganahan na siya nga magpuyo nato, but our body remains to be what it is, human nga nahulog ta sa sala. Ayun. So dili na niya ma-cure unless otherwise maabot sa punto nga kanang gitawag nga glorification na siya nga state, no? Tuwa na ta sa gitawag immortality state. Pag-abot na o dili na siya di na tamtaptan o sakit. Ug unya slowly but surely mahimo na ta nga equal with him, no? In the sense nga di naman buta magsakit, no? Pero sa pagkakaron naatay kontrata sa iya pero we are inferior, he is superior. So, kay mo na siya yung kay we are still mortal. Yes, that's diba? true. So, pwede ba na ito yung Pastor nga ang sala ay kani mga sakit nga itong nanahigauman? Paano siya ka ng punishment sa mga sala nga itong nahimo? Kaya may nana nga pagtuod, di ba? Nga, nag-doubt ka kay nakasala. Atong i-distinguish, no, kay in the case of Job sa Bible, wala siya gihimo nga sakit, wala siya kanang gitawag nga atraso, pero nagsakit siya. So generally speaking, doon na gitawag nga violation to the laws of health results to
illness, no? Panalitan, gaabusar ko. Gapaulan baka ko, gapainit o unsa nga mga practice nga dili siya helpful, mahitabo ana magsakit ko as a consequence sa akong gihimo. Pero naay mga tao nga like gaamping sila sa lang health, gabantay sila, pero naabot sila sa environment nga naa ditoy mga contamination, no? Naa ditoy like epidemic baka. So dili out sa ilahang gihimo, dili punishment sa dili consequence sa ilahang gihimo kung dili naapektuhan lagi sila. And then ato pong i-consider nga naay gitawag nga pagsulay. Sama sa case good job. Wa siya sakit, butangan siya sakit sa kaaway para sulayan na iyang pagtuo. O di po siguro maayo nga basulo na itong Ginoo, no? Magsakit. O dili po maayo nga mag-judgmental bitaw tapits mo yun nga aga sakit na maldito gini ana. Dili po maayo. Or kada bitaw mamisita ta sa hospital mo yun ta sinulsul sala. Maginulsul ka basig na kay Lagi ba? dili na siya, no? Judgmental. Judgmental. There are several factors affecting it. That's it. Diba? So mo gina siya. Pastor, do move ta sa body specifically Sige, dito okay. na gyud ta sa ato ang mind. Okay. Kay diba we were told nga we have to keep our mind busy or our mind active. Dili ta mag-idle kay ang so to gigon an idle Mind is the workshop of the devil. According to How E.G. is that White. so, Pastor? Para maklaro lang nato. Kita magud gi-create sa Ginoo nga ang atong mind grabe gyud ka powerful, no? Kanang giingon ni sa Proverbs chapter 23 verse 7 ingon nito, as a man thinks, so is he. So kung unsang imong ginapamalandong kanunay, gina-imagine nimo, ginahuna-huna nimo, eventually moabot ka ana nga punto. Correct. No? So mo na siya nga ang giingon sa mga eksperto ani nga linya, no, nga kanang imong i-engross ang imong mind sa mga butang nga kanang maayo, no? Dili nimo siya bakantihan, no? Ang ato mga imagination na sama sa giingon ni King Solomon nga ato siyang bantayan kay kung unsa ang atong ginahuna paingon kita din ha. And our mind, no, our brain so to speak, mo na siya ang seat of government sa ato ang lawas na ang central command. Kay mo ra you are what you think. Ba? You are what you think. O kung sa computer pa mo ni ang unsa na ilaha? CPU. Central Processing Unit Diba ng so brain. importante kay pastor that That's you it. feed your mind with good thoughts Yes, kay para dili siya inana ka disturb, inana siya ka troubled. In fact, sa concept ni Apostle Paul bitaw sa kanang gitawag repentance and then kining conversion, ang iyahagyod first of all is the renewal of our minds. Yun siya, kung dili ta mo conform sa kalibutan, yun pa niya, Romans chapter 12 verse 2, i-renew ang inyong mind. So, pastor, kay murag dako kay na siya nga statement no, renewal of the mind. Mura man kagag kung sakyan ang pag-overhaul. Di ba? Unsay kung kanang kuan, pastor, kanang tip na to ana, pastor, sa ato ang mga isip Kristiyano, pastor. Yes, importante Kay di ba gi-story na to kay di ba stress. Okay. Di ba demand sa trabaho, pastilan yun. Nga dili kay pag-abot nimo sa balay nimo inas siya si want nga mabiyaan nimo ang trabaho. Say, Sa gidala. dala kay someone ni fits teacher. Yun dito 24 sa hours balay. man yun ni siya. So, murag wala na separate ang inyong private life o ang inyong Mura inana. Okay, professional maguna pa ka connected. mag mo kog test ug mga activity inani. O di ba? Actually, itong i-quote, no? pastor. Most often quoted ni siya nga passage sa Bible. Philippians chapter 4, no? Verse 8. Ganahan gyud gani ako ning gitanaw sa nakalain-lain nga version, and I like the ESV nga version ingon dinhi. Finally, brothers, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is commendable, if there is any excellence, if there is anything worthy of praise, think about these things. Ayun. So katong akong gibasa ka ganina, unta mao to siya ang sentro sa atong thought. Baga murag ang muagi kanunay ba, no? Kay murag mo kung nakikita like imprinting ba nga ang gaagi dito kadto gid unta mga noble nga mga panghunahuna, mga pagdayig. Happy thoughts. Yes. That's Mga it, nana, no? Kay happiness, di ba, is a choice. Yes. If a healthy lifestyle is a choice, happiness is likewise a choice. Pero nag-iingon ni Sir Yul. Kaya di ba si Sir Yul, we had like a worship and evening with him katong Wednesday. Okay. Nag-comment si Leia siya, Sir Yul,
Happy jud kaayo ka og disposition no ang iyahang gitubag because I don't have a choice. Oh, di ba? Oh, So mao ra gyud na siya. And it all begins in the mind. Apply pa na sa atong balik. Even ang crime gani begins in the mind na yung mga crime Correct. consummated na sa mind pa giingon ni Jesus Christ. Ang imong hunahuna kung dautan kayo with respect to adultery and the like wala na. Dito ra sa mind. Ba? Nahuman ang istorya. Mao man. It all Then, Kwan begins Pastor, inside the mind. what if sa atong situation you were talking about that and sa atong environment labi na city life bidaw okay ra siguro sa mga rural Yes, oo, sila mostly peaceful. basta sa syudad. Usually pag gawas mo sa streets abi maggubod dali mo na diretso. Then prone kita sa depression, anxiety, tungkol sa Correct. kabisi sa palibot. Sama to pag deal labi nag atuging situation atong palibot environment na nagid ang situation. Actually, doon na biyay na kanang effect bitaw kay originally man gud ang tao gibutang sa garden. Amo na doon na gitaw garden Ay, nga. nice. More nagets na ako O ron. garden motif ba no sa Oo. sa creation. In harmony. Ang mahitabo din ha naipanahon yun nga mag-change tag environment no. Correct. Pero ang usually ang atong ginahimo na mga busy mo kay ta mo piyong lang ta sa atong mata. And then atong i-meditate no. Pero dili ta bakantihan nato atong una-una. Atong istoryahon na Ginoo with our minds. Amen. Ato siyang istoryahon Ginoo, stress kayo ko, busy kayo ko. Atong isulti ng tanan nato nga mga kahiubos no. Kay kung ma-unload na nato na nga doon sa iyaha, and our minds also listens no. Mayon nga ang dalunggan ni mo amino dili oy ang mind. Ang mind nimo, your mind also sees things nga dili makita sa mata and even listens to things nga dili madunggan sa atong dalunggan. So moagi-agi na sa ato ang mind and then ma-develop nato ang peaceful environment with Jesus Christ nga murag naa ta sa gitawag garden nga mode. Oo. Okay. Pagkanindot na siya. Ba, so mo gyud Sa mga- na siya no Sa nga. mga malls na sila yung marag garden. Oh, nakabantay mo. Ba? Oh, nagipangsulod na dito kay ngano man. Pangsulod na. Gusto murag na bantayan nila nga iuli ta sa ato ang kanang nga gitawag sa science bitog habitat no kung asa gid dapat to ata dito. Oh, kada mga mo na gitawag karon sa kuan pa nga bagong linggo sa sustainable development pa pastor nga green spaces. Okay. Di ba? Oh, di ba? Green, So, in harmony siya kaayo. Okay. Dabi to, in all ways, di ba? Murag ang makuha na to ni pastor no nga you do not in all the stresses sa Ginoo, in all the stresses that the world has given us, always connect with God para na imong happy thoughts. No? Okay, that's it. And Ana take a siya, break Pastor. sometimes. Mura ka closing. Bitaw, Pastor. And then- Do we have parting words, Yeah. Pastor, sa atong viewers? Balik ta sa Philippians no. Chapter 2 verse 5. Ingon dito, let this mind be in you which is also in Christ Jesus Christ. Which is also the mind of Jesus. Amen. Buti pasabot nga ato lang yung kopyahon ang mind ni Jesus Christ. Wala siya gahunahunag dautan sa uban, ang iya gahunahuna ang kaayuhan sa uban, paglaom sa uban. And then he thinks about others first. And Ayun. I don't think kung naghahuna-huna pa siya siyang kaugalingon, wala na gyud. Others lang gyud ang others kay mauna siya ang mind ni Jesus. Ba, nindot kaayo, no? Altruism, di ba, Pastor? Yes, that's it. Oo. Mm-mm. You think Ang of panigudo. others because in that you get to commune with them. Okay. Di ba? So, yun ba, mga And the secret of kapaglaom? joy daw is Jesus, others, you. Oo. J-O-Y. Di ba? Okay. Oh, si Brother Fitz. Because happiness is, di ba, to know the Savior. Di ba na kantaan na, Pastor? No? So mga kapaglaom, no, we hope that we were able to enlighten you with unsa gyud atong panglawas og ato ang kanang mind. Panghuna-huna. Di ba? Panghuna-huna sa kanang despite of the stresses that this manly world, di ba, have given to us. And we always have to hang on to that nga kani nga kalibutan temporal ni siya. Naapag yung mas nindot nga kalibutan moabot diri sa toa nga mopuli para inani sa atoa. Okay no mga kapaglaom no. Mupadayon pa ta sa atong programa. Daghang kayong salamat Pastor. Do you have a greeting para sa ato ang mga kapaglaom? Yes, aktong i-greet ang ato ang tanan nga mga parishioners no dinhi sa South Philippine Union Conference, the whole territory including Sulu, Tawi-Tawi, Basilan, Surigao Islands, etc. Ug ako pong i-greet ang akong mga paryente din sa Davao o din sa Cebu. God bless you all. Amen. Ba, God bless. Daghang kay salamat sa pagtanaw no. Thank you so Ug much, karon Pastor. mga kapaglaom, isa sa maghatag sa atong kalipay ang mga kabataan. Tanaw na to ni ang Kids Station. Welcome to Kids Station. Today, we're gonna do activities.
And after we cut the cups out, and after that we glue it right here. And then we write something to our mom. And then put 3 sticks here. And then after you put the sticks, you have it here. Okay, enough talking now. I'm gonna finish this. I'll show you the finished product later. Here's the finished product. And for all the mothers out there, happy Mother's Day. Thank you for all the sacrifices you make for us kids. And kids, in Ephesians 6:1, it says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." Always remember that, kids. See you next time. Bye. Mayong adlaw mga kapaglaom, aniya na usab kita sa Bible Beats. Ako makauban karon akong co-host sa Panimbaya sa Kabuntagon, Bing. Yes, good morning sa inyo mga kapaglaom, no? It's an honor nga makauban ako si Ewing o magtuki-tuki na punta sa atong mga kapaglaom diri sa General Santos City, ang tuna capital of the Philippines. And unsa ato pangutana sa atong mga kapaglaom? atong pangutan atong mga kapaglaom nga unsa tong nga klase nga mga mananap nga kundiin asa gibalhin na ang daotang espiritu nga nagpossess. Ibadlong sa Ginoo, balhin mo ang hayop. Nanghayo sila nga balhin lang balhin mi lang mi aning nga hayop. Unsa to nga hayop? Wow, nindot na nga pangutana ron. Ato sayron dinhi karon Bing kung unsa ang ilang tubag. Ready na ka? Yes. Sige, let's going. Go. Ang nai sa katawo nga napossess sa daotang espiritu. Gibadlon siya sa Ginoo, gisudlan siya. Gibalong sila tapos nanghayo siya nga ibalhin na lang ko ani nga mananap. Unsa to nga mananap? Sa baboy. Wow! Tumpak na tumpak! Tumpak, kay nakatubag ka. Tanaw tag Hope Channel. Yes, ma'am. Hope Yes. Channel. Kita naman. Thank you. Salamat, ma'am. Ang pangutana is story sa Bible nga ang daotang espiritu mingbalhin dito sa usa ka mananap kay gibadlong sila sa Ginoo. Unsa man to nga mananap kung asa siya ning transfer? What layo? Kumalo mo na naman. Nangambak na ganito dito sa pangpang, yes, dito yes. dayon sa tubig. Nangambak sila. Unsa to? Bakukang. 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 Dili, sa unsa man tubig? Baboy. Baboy! Swine. Baboy ito siya. Ami hatag sa Thank ima, you, sir. thank you. Salamat, ha, salamat. Unsa to nga mananap? Mosquito. Mosquito. Ikaw, ma'am, ikaw. Niambak ganito dito sa pangpang, pangpang. sa tubig. Daghan kayo sila. Kanang frog. Frog. Ma'am. Mosquito. Mosquito. Ang tubag Bing, unsay tama? Baboy. Baboy. Kato niambak nga. Okay. Okay, namihatag sa inyo mama. Thank you. Ang mananap nga ni ambak ito sa Baboy. pangpang. Baboy. Wow, baboy. Kabalo Thank you. siya do. Thank you, Hope Channel. Unsa to nga klase nga mananap nga ni ambak ito sila sa pangpang. Wakwak. Mananap, mananap man, mananap. Baboy man siguro to. Baboy. Baboy. Imo. Nakabalo. Mga kabalo. So, unsay tubag tinuod Bing? Yes. Correct. Ako si Kuya, baboy. Baboy. Yes. Sige, namihatag sa inyo Namihatag ha. sa inyo, ah. Hope Channel ha. Tapos ibadlong sa Ginoo. Tapos ang demo naghanyo sila nga i-cast out na lang ni Anis sa mga mananap. Unsa to nga mananap nga ning ambak sila gali sa pangpang. Ikaw gang mananap, klase nga mananap. Baboy. Ikaw. Baboy. Ikaw baboy o ikaw baboy. Ang tubag Bing unsa? Baboy. Baboy, kamong duha. So nakatubag mo. Tagaan ga punta Yes, mong upat. baboy to ang yes. Hope Channel. Okay. Okay, dito. Sa wing. Sige. Okay, thank you. So Bing, atong nasayran din hino, naata rin dapit kanana nila din nga mga tuna. Yes, ug humot kay ilang Humot kay gikaon tuna. wing. Tungod kay mo ni ilahang kananan. Gikan diri padulong dito. Straight jud na Straight na siya. og kadaghanan sa ato ang mga kapaglaom pangutana kabalo sa sa answer Sa no. answer nga gisulod ang Ning demonyo. transfer, demonyo. Dito sa baboy. Yes. Kung makita nila sa no, sa Matthew 8:31 to 32. So, ato nakita ang taga Jinsan nakatubag. Okay Yes, kayo. okay kayo. So Bing, daghang salamat sa imong pag-uyog. Doon natin pasalamatan sa mga Yes, giveaways karon. magpasalamat mi sa The Flock, sa Sir Alta family o The Roy family. Yes, thank you so much Salamat sa kayo. inyong pagsuporta sa Bible Beats. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats, nagasuroy sa kadalanan. Nagahatot sa kamatauran. Kini si Bing Kabahog. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World.
Mga buntag mga kapaglaom, happy Sabbath kanatong tanan. Nasa pagkitaas sa itong segment ang Let's Pray Today. O kini ang higayon natong gihin alang sa paghimo nato sa itong 777 prayer. Kabanon sab sa pagampo sa mga prayer request kay ipadala din ang atong programa. Atong kauban sa pagampo gihapon si Pastor Daniel Palomares. Thank you so much Pastor sa padala sa pagiguban. O ganiya ang mga prayer request akong pagabasahon. Yun dire, please pray to the bereaved family of Balukan and Perigo. Ginoo magauban kanila nining panahon sa ilang kinabuhi. And another prayer requests from AG Love Etak. Pa-request na ako pagpaampo akong papa si Banjo Etak nga makarecover pagdali gikan sa iyang stroke. Salamat. And another one from Covina International SDA Church. Happy Sabbath to all viewers. We are watching live from the International SDA Church of Laverne. Please include in your prayer our names listed for the World Circle of Prayer. First we have Pastor and Mrs. Carlito Kidet. Next we have Ed and Mayen Abejuela. And also the newlywed Sam and Honey Salarda. And also Chari Pagapo. And we also have here, let's also include in our prayers this is from Pastor De La Cruz, no? Our auntie, Ruth Nocasa, na siya'y cancer, stage 4 na. She's from Vancouver, Canada. And lastly, we also pray and also thanks to God for the celebration of the 25th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Edwin and Ibing Dago. Pastor? Ako ang iyon ng tananong, atong ibutang atong presensya din na si Diyos sa magkita mag-apo. Amahan mo nga nakas mga langit. Among pasalamatan ka o among daygon tungod kay nagpadayon ang imong gugma, ang imong pagsustento, ang imong pag-atiman o ang imong pagbubos mga panalangin alang kanamo. Among dalhon ang pagpasalamat niining among mga kaigsunan nga nagsaulog sa ilahang silver anniversary, Mr. and Mrs. Edwin and Ibing Dago. Dugangi pa o Diyos ang ilang mga katuigan. Ihatag kanila ang daghang oportunidad, ang ilang kinabuhi o ang ilang panagkamagtiayon mahimong panalangin usab ngadto sa mga tao sa ilang palibot. Amo pong gidala o Diyos ang among makaigsunan nga naa sa balatian. Doon nami igsuon nga si Banjo Itak, bago lang siya na stroke. Tabangi siya o Diyos nga makarecover siya dayon. Doon nami usa ka igsuon nga naa sa stage 4 cancer nga naa sa Vancouver, Canada. Among giampo Diyos nga imong tabangan siya na unta madali ang iyang kayuhan og kung pwede lang madugangan pa ang iyang kinabuhi. Amo pong gidala ang international concern for prayer sa Covina Church. Among giampo si Pastor and Mrs. Carlito Kidet, ingon nga Pangulo sa Western Mindanao Conference amahan, dugangi siya kaalam, tabangi siya. Yang tanang mga desisyon mahimong maghatag og himaya kanimo o kauswagan sa iglesia. Amo pong gidala ang si Ed ug si Mayin Abihila. Tingali naa sila yung mga issues sa kinabuhi o Diyos, challenges, o tingali mga kadaugan nga gusto nilang pasalamatan nga na kanimo. Kining tanan among gidala uban ang hangyo, uban ang positibo nga handom nga kini mo balik og imong igarantiya nga to kanila tungod sa imong dakong plano o tungod sa imong gahom alang kanamong tanan. Salamat nga ikaw magatubag sa among pagampo, among gitugyan kini sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Thank you so much, Pastor. O sa ato sa mga kapaglaom, kung adto na kami mga prayer request, pwede kayo padala sa atong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Pwede usab sa atong contact number na makita sa mga TV screens. Kaya let's pray today where you don't have to pray alone. Be thou my vision,
still be my vision, a ruler of all. Heart of my own heart, whatever befall, still be my vision, a ruler of all. Hi, ako po si Jigo Manikad at happy viewing, happy watching sa Panimbaya sa Kabuntagon World. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Aniya na pud kita mga kapaglaom sa paghatag og tambag sa usa ka suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I believe nga matag usa ka nato na anay tagsa-tagsa nga challenges sa kinabuhi ug lahi-lahi ta og way sa pag-cope niini. Apan sa ako ang kahimtang karon, nakaingon jud ko nga asa pa man ko mokuha og strength. Unsa pay reason nga mo-hold ko. I am a college student ug gani ga part-time ko para na ako'y madugang sa akong mga galastuhon. Kaboy kayo akong daily routine. Ang ako lang unta, do na pud support nga makita sa akong parents, pero murag against pagani. Then, biktima ko sa gipaasa sa gugmang giahak. I just want to recover, pero gina-judge man hinuon ko sa mga friends nako nga akong ginastoryahan. Dili kaayo ko ga-open sa mga tao, kay usahay ideal kaayo ilang mga tambag. Yes, I'm weak, I'm tired, I felt so unloved and unappreciated. Sa tinuod lang gusto ko mo disappear sa mapa. Unfair kaayo ang kalibutan. Kabubuton pa ni sa Ginoo sa masakitan kog inani. Yun. Di ba murag katong GMP nato ba? Ganina pastor ang illness kuan pero kani is iyaha is realidad yun siya karon, di ba? Nga murag nagkatapok-tapok na gyud ang iyahang problema. Siguro kung tanaw mo sa physically, kay mo sa problema, kay yabi sa responsible nga tao. Ba? Busy Grabe kaya. struggle sa self Busy kayang life kay Busy kayang estudyante life. siya, ga part-time pa siya. Di ba? Sumon na bitaw, di ba? Matingala na lang ka katubitang mga nag-commit og Giluom, suicide gid sa akba nga happy man kayo na siya unya. Tingala jud. Nikalit lang og inana, no? Ilum-lumi lang. No? Wala man sila yung masturyahan. No? So na yung isa. Muna to ang Kuhan mo na atong pagkatukion, tagkatukion karon padayon na to ni kay understanding the mental health wellness unta no. So magsugod ta dili na pagpikas fits unsa atong may istorya sa ato Nasa ang question letter din sender. Mamiss nga kabubuton pa ni sa Ginoo nga masakitan ko ginani. Ba? I just want to defend God, no? Kay dili man siguro kabuton sa Ginoo nga magkasakit ta. Siguro ang mga tong basulon sa mga kasakitang satanas. Kaya ang Ginoo dili gisagahatag og mga di maayo sa tuwa. Maayo ang naghatag sa Ginoo sa tuwa. And kasabtan ka na mo, ma'am, no? And salamat kayo sa pag-share sa imong problem sa mua. And wala man media physically nga mag-comfort sa imo, pero hopefully pinagi sa mga words nga mag-share sa imo makatabang maka ano kay paglaom sa imo kinabuhi. Ma'am, life doesn't end there. Bisag na ang nag-exist sa imo nahuna. And please don't limit your world or do not limit yourself to the noise inside your head. And na yung mga tao nga napay nakigugma sa imo. Grabe si Fitz, grabe si Fitz. Sa to Fitz, ato lang siyang stress. Don't limit yourself to the noise. noise inside your head. Bitaw. Napa yung mga tao nga nagmahal sa imo. Big words. Napa na sila sa palibot. Kung dili mo ng parents, napa na sa mga friends. Ayaw gid sa don't lose hope. Diba? Kay napa yung mga tao gid, napa yung mga tao gatingala sa imo, gatanaw sa imo nga may pasya inani ang kinabuhi, di ba? Make them as an inspiration. Kaya kung nay mag-pull down sa imo, naman po pull up sa imo pataas. Una-una hold dili on gyud for ka that. magpabiktima sa gugma. Yes. Ano siya si Fitz? Di ba? Pero moto sa moto siya sa imo ha. So just ano lang, no? Oo. So si Brother Awing
Naabot-abot ka gym. Oo. Kurang Gym, dito unsa to? rin gyapon kumukan sa iyang pangutana kung kabubuton ba sa Ginoo. So mo agree ko kang Fitz nga dili ni siya kay ang Ginoo iguro na siya mutugot na siya like sa life ni Job. Yes. Ang ni kuan jud ang Satanas ningon siya nga ang Satanas nga kung pwede sa mananghit po na ang Satanas. So Siya may itugot author po na sa yun. Ginoo nga kaya makaya sa gisulayan. Oh. Makaya niya ang trials yang kinabuhi. Oh. So mao na siya depende ra nin mo na sa giunsa nimo pag cope up nga problem sa imong life. Positive ka, connected gyapon ka sa Ginoo. Sure ko nga imo ra nang overcome. Oh, ba? Prayer kay ingon pa ni Maymay Globes ato ang Facebook live dire. Prayer is the medicine. Prayer is Oh. the medicine. Oh, praying, God is the doctor, praying is the medicine. So isa nga tip nga gihatag sa amoha is pagampo. Ba? Oo. Bing. Ang ako Ikaw, lang unsay is, ma-share na to? sa iyang pangutana nga, life is unfair. Oh. According to Bill Gates, yes, life is unfair. Kung samtang naapata diri sa kalibutan, no, makaagi yung mga kasakit, paghilak, mga kasubo sa diri sa kalibutan, samtang this is a sinful world. And yes, feeling unwanted, unloved, manifest itself physically. Mugawas yun na physically, emotionally, psychologically, and spiritually. Muna siya ang matawag law of attraction. You attract what you feel, what you fear, and what you think. So, naamang ka ng sitwasyon, don't romanticize or victimize the pain nga imo ang na-feel diha. Kay the more mas taka diha, murag lisod na, maabot, lisod siya. So, give your burdens to the Lord. Bahalag makaingon ka nga, among advice is very too good to be true. Pero mo yun ni siya ang pinaka-best. Give your burdens to the Lord. And He will give you. He will give you the blessings of life. Surrender. That's ang keyword is surrender. That's for sure. To Tanaw God, po all panimbaya. your burdens. Di ba? Tanaw mga And it music. helps nga mo tanaw kag morning nga Harana. among harana sa Ang harana, kabuntagon. ang music ba katabang yun? Maka-uplift sa imuhang soul, di ba? UP. Sa atong mahatag Ma'am sa Ange, unsa unang paghatag og tambag nga dili ideal? Ba? Mo na Kaya di siya ba kay mo di ba? hinder siya nga mo share sa iyang friends kay do ideal or do kuno kaya ang tambag sa iyang friends. Well, anyway, So, wata yung kabalo. practical siguro. Unsay tambag sa iyang mga friends. But anyway, kanang siguro kung ato ang hunahunaon dili lang kay ikaw ang nahina nga kaagi, di ba? Do not let your thoughts eat you. Kay kung unsa imong ginahuna-huna mo gina imong bation. Correct. Daghan man tag pagsulay. Actually, maski kita tanan daghan tag mga ginagian. Kita ang istorya dali. Oo. Yes. Pero Struggle siya ang adlaw-adlaw. in times like this, ang imog yung gikinahanglan ang Ginoo. Mura gyud maka-complete og makatabang sa imuha. No, so ang Bible nag-ingon, cast your burden unto the Lord and He will sustain you. He will never permit the righteous to be moved. Psalms 55:22. Siguro Amen. give yourself a break. Break lang sa kadiyot nga have time nga siguro mo bakasyon ka para maimuhang ma-realize nimo unsay dapat nimo i-realize, and instead of counting all the negative, all the pagsulay nga nasa imuha, i-consider pud unsa ang mga panalangin nga nasa imuha. Yes. Di ba? And kung imo nang ihapon mas daghan pa na kaysa sa mga pagsulay nga imo nagian. And mind you, imo ra gid nang malampusan or imo ra gid nang ma-overcome with God. Yes. Ba? And after many years niya mag-share sa iyang life story sa Panimbaya, ato siyang i-feature. Yun sa niyang Never pag-overcome. get nga iyang Overcoming. kung ano niyang kinabuhi kay no. Daghan kayo ang gusto Life is a mabuhi. gift. Oo, life is a Yes. gift. Life is a gift. And It's so daghan kayo ang precious. gusto mabuhi pero wala Dito sila na. nagmabuhi. Kaya Yes. sakit, di ba? So siya nga wala. So, Sa inistoryahan Shit. pa kanang kuan ba, kana bitaw tinambay nga pagpasalamat kag na kay problema kay buhi pa ka. yes. Kay kung wala kay problema amo na siya. Nani kayo Di ba, dungan, Pastor? Nani kayo dungan. Ako ate, gato ko, life is fair. Because it is unfair to everyone. Kailangan matag pagsulay, di ba? Correct. So, ina na siya. Bitaw. So, Pastor, unsay atong mahatag ani nga advice kay medyo laom-laom. Lagi, ginahawa po kong lawang Oo kay ba? Mental health. kalaban na ba niya mga idealistic niya. Oo. Kasi akong isulti ko, ano po, balayo na kayo siya. Okay, mag-repel na siya, no?
ako siyang ubanan, no? Ubanan ta ka, ma'am, nga life is unfair. Nga no, ikaw naka-college, ang uban wag yun kaabot og college. So unfair na siya. Tinuod. Oo. Ikaw na part-time work, ang uban gadagan-dagan, pudpud na lang ang sapatos ug tsinelas, wag yun kakitag work. So unfair na siya. Ningon ka nga nabiktima ka sa giahak nga gugma. Ang uban wa gyud gugma nga na eksperyensyahan. Mao. May pa ka kay na baski giahak. So blessings. So unfair gyud ang kinabuhi. Now doon ako ibilin nimo, no. Kay lamit na mga ka itong mga tambag, labi na itong kang Iyop, kang sa tanan akong mga kaubanan ng ilang tambag. Grabe na yun to. Solid na to. Ako lang i-quote ang Luke chapter 12 verse 1, no? Pumahimo, imuha po ning bantayan, paingon sa verse 6. Nalay na din ha, ang nindot kayo nag-ingon nito nga, dili ba ang mga gagmay nga langgam, sparrows, no? Are sold at 6 pennies. Buti pasabot kana sila mga walay mga pulos nga langgam pero mahalin. Nag-ingon si Jesus Christ, dili ba ikaw mas dako pa og kantidad kaysa mga sparrows? Yes. So muna akong ibilin sa imuha. Ayaw magpakamatay, ma'am, kay ngano dako kay kag kantidad. Unsa giingon sa Biblia, bisan pag ang tibok kalibutan ikuan sa imuha, ibaligya na tanan, dili pa na makabayad sa imuha kay grabe ka precious nimo. Una ka kanang imong life, di man na no? Ato gino mo ginhawa kitag maayo, no? Kay ngano man ang kinabuhi dili ato iya sa Ginoo. Yes, oo, because life is a gift. Og di ba nato one time atong istoryahan po murag similar po din ani nga kung ang problema mag-toughens you. Di ba? It depends on how you kung how react. you kana kay kimurag tanaw nimo ng mga successful nga mga tao. Ang ilang mga tubag sa kanang kuan is they became successful from their failures, from their problems. Naagit Diba? sila giagian nga. Oo. Grabe po nga mga pagsulay. Kay actually kana imong burden nga kuan karon gidala, pag ma-overcome lagi bitaw na nimo, I tell you, you'd be one of the best advisors. Yes. That's true. Motivational speakers. Motivational Ma'am Age, na speakers. kasi pwede masturyahan na pastor ba? Or Oo. naduol, kakailan niya para makatambag sa Pero di ba si isa tagi istorya lang no kay overwhelming kay mo bitaw nang the beauty of Sabbath nato because we get to rest from the worldly nga mga affairs, di ba? Sa That's one stress, sa way. kalibutan. Di ba makita nimo have a break. Bisag advertisement pa lang na siya sa isa ka chocolate pero tinuod na siya. Give yourself a break because it can be overwhelming ang trabaho. Yes, di ba? yes. Oo. And the break would also be commune with God. Di ba? Get closer to God. And always remember you are one precious soul. You're a gift of God and look take consider all your blessings. Katong gingon bitaw ni Pastor ganyan sa GMP nga, happy thoughts. By having happy thoughts, you count your blessings instead of your problem. It's not, dili ni siya nga dali ra istoryahon ha, pero it's an exercise, it's a decision because at the end of the day, happiness is a decision. Choice. Happiness is a choice. And do not forget, do not isolate yourself. Uban lang, bisan pag dili na sila maminaw sa imuha usahay, kay ideal na kayo na imong gikapoy na siguro sila, it helps that you are with people. Connect with real people. Yeah. Diba? So we hope nga natagaan ka na mo og tambag inani naka-enlighten mi sa imuha and always remember, kneel down, entrust your worries and cares to God. Diba? O karon mga kapaglaom, moadto ta sa tanaw na to ang celebrations, duha ni siya ang North Central Mindanao Conference nga Pathfindering o ang 25th anniversary sa AMC Valencia. Taritan out. Ang kini siyang gitawag nga master guide because you can guide and master of all such nga gitawag nga necessary jud kaayo sa ato ang mga pagtabang ngadto sa uban. So, ang kana siyang gawas ana do nagyoy importante kayo ang kanang mga knowledge pod nimo sa ministry diya sa gitawag ba nga spirituality. Ang goal nga amo ipaabot sa ato mga Pathfinders is para nga ang atong church makahimo sa pag-nurture alang kanila o sa pagsuporta sa bulaton nga diin ato ginasuportahan ilabi na sa paghatag og mga missionary work o sa pagbuhat sa mga bulaton nga niya diri sa ato nga iglesia.
karon atong maobserbahan ang usa mga skill ang ilang ipakita sa atong mga kabataan, sa mga Pathfinder children nga anak diri sa atong simbahan o dibigino sa tilungan ato sa Dilmar School nga diin gihimo gyapon nila ang ilahang katungdanan as a Pathfinder member. As a young master guides, our role here in our church is that we need to cooperate sa mga programs para sa pagpalambok sa iglesia, pagsabuwag sa mayong malita, and ang role is isa kayang master guide is that kabigo nato ang mga kabataan, mga young people para sa buhat sa Ginoo og serbisyo, isip isa ka servant leader. So ang master guides is very comprehensive kaayo, ginagitawag nga mga kuana siya, nga mga requirements sa dili pa ka ma-invest. Mao na nga ang tanan nga mga batan-on sa Seventh-day Adventist, they are encouraged to join the Master Guide Club. Karon nga adlaw mao ang nagsugod ang atong 25th anniversary sa Adventist Medical Center Valencia. Kini nga activity gisugdan sa pagkakaroon mao ni ang atong gingandan o Grant for a Cause. On behalf of North Central Manila Conference of the Seventh-day Adventist Church, we would like to bring greetings to Adventist Medical Center Valencia on its 25th anniversary celebration beginning today and the rest of the coming days this week. Mabuhay Adventist Medical Center Valencia. I would like to personally greet the hospital in their celebration for the 25th founding anniversary. I pray that God will continue His blessing on this hospital so that many people will still be served. Happy 25th anniversary! So today it's a start for AMC to present and to be advocates of the preservation of the culture of Bukidnon. So I would like to say congratulations and happy 25th year anniversary. It has been a quarter of a century that you have been serving the community of Valencia City and also the whole province of Bukidnon. And you have touched thousands of lives. And keep doing good, keep dreaming big, and keep serving for the Lord. Happy 25th anniversary to the Adventist Medical Center Valencia. Congratulations to the leadership of this hospital. May you continually bless by the Lord as you continually lead His people in continuing the healing ministry of Jesus, making people whole through the grace of God. So now I would like to say congratulations and happy 25th anniversary Adventist Medical Center Valencia. To God be the glory. I would like to greet Adventist Medical Center Valencia a happy 25th anniversary. I know that the Lord is good to our institution because our motto says that we will take care and continue the ministry of Jesus Christ in terms of healing the people in this area. So to all leaders, officers of this institution, may I convey once again my greetings, our greetings from the South Philippine Union Conference. Happy 25th anniversary, Adventist Medical Center, Valencia. We would like to give you the greetings from our officers of the Southern Asia Pacific Division along with the workers in our division headquarters. At this point, we are particularly
grateful for the 25th anniversary celebration of Adventist Medical Center Valencia. And we want to let you know we'll continue praying for the success of the institution, the need to be united on the part of the workers, and the need to continue to bear the light of truth. Happy anniversary, Adventist Medical Center Valencia. Wow, happy anniversary diha sa AMC Valencia. Adventist Medical Center. Og no, katubad ang kuan ba? Pathfindering ba? Kung imong tanawon bitaw, bisan ako kay dito ra. Elementary ra man yung kutama sa pathfindering, di ba? Istorya may pastor ganina. Ang Bible verse, dugangan ka may pastor. Pero bitaw, kung seryoso, tanaw ni mo ang pathfindering ba? Ang training bitaw sa pathfindering mo, ginaginap karon nga life skills. Ba? Because you It's get to... a holistic approach sa church. Actually, practical na siya nga skills. Pagdili na gina sa to akong una-una. Tinuod na siya. O man, ba nga bisag katong nataying na mo elementary ra to. Gamit kaayo. Natoy impact. Gamit kayo karon. Pagka bagagnaon karon naman na TV. Kada Tinuod. Wednesday ba atong program, di ba? Ipalit kag program. Gamit juga na sa mga gamit batang. kaayo. Saludo sa tanang mga master guides. Salud. Yes. O mga pathfinders. And happy anniversary, AMC Valencia. Yes, pasalamatan na to si Peter ato pag-edit ato, Yes, no? Yes. oo, si Kuya Peter siya na daw isa Kudos. to. And Sa doon Valencia kayo the ang- whole week siya ang gyud taon video. dito 1 man. One man crusade pa ingon ni pastor. One man show. Di ba? Og si pastor na ay greeting. Lagi, mauro ginihinungdan na nagpabilin ko. Yes. Kay nanawag sila uni nag-text pagyud. So akong i-greet ang family ni Elmer de Ocampo din sa Isulan o sa siya ka working layman. Ang tanan ng mga silingan din happy Sabbath ninyo o mahinaot pa nga naamos mayong kahimtang. Amen. Yes. Salamat kayo sa Yan. pagtanaw. Sa iyong Yes. family, pastor, na kay greetings. Of course, permanente naman pero ato ko lang yung i-greet akong asawa, akong mga kabataan nagkabulag-bulag na sa naglain-lain ng mga reasons pero sa ngalan sa Ginoo intact yapon. Amen. Miss you. Salamat kayo, Salamat kay pastor. This This time, naniya kita sa pag-celebrate sa Birthday! Bulletin. Happy birthday sa atong celebrants. Happy birthday to Carl Goring, alam one ni of Go. our volunteers. Cesar Volunteers, Lagra. Cesar Lagra. Pastor, thank you. Christian Vic Maestrado. Oh, Happy engineer. birthday, Ma'am Darlene, Katigan. Ate Darlene. Efren Calasan. Calasan. Happy birthday, sir. Yes, happy birthday. Evet Luz Samorin, happy birthday. Froilan Alfred Wahiman. Wow, Froy Froy, Froy. happy birthday. Bata Froy pa si Froy. Casinaw. Sergio Luis Pinido. Happy birthday. Happy birthday, sir. Carney. Carly Ray Sona. Sona. Si Sona. Ate Lovely Gofan. Wala, gwapa kasi nilabyan ninyo. Ba? Hindi ako sa... Oo. Nga pa ba? Sorry, te. Glay Joy Layos. Happy birthday. Happy birthday. No, sa tanan nga Friendly. nag-birthday. Happy birthday. Ano sa kantahan? Happy birthday to you. Yes, Ayun, nag-blend na siya. Oh. Katong Katong kayo speech. siya nga pitch. So, Nagkasabot wait na to ito. kinsa day out of children absent. Dili Kuya na ka po Weng. absent. So, Anyway. Bitaw. Mga kapaglao, maniya kita karon sa atong Bible trivia. Ayan. What's the Unsa question? pangutana? The question is... Unsay Unsay ngalan ngalan sa isa ka babae nga taga Jope? Jope. Nga gibuhi ni Pedro gikan sa pagkamatay. Imo tong Resurrection. gibuhi, Resurrected from the death. Oh, kinsa to siya ang taga Jope? From death. Ah, Tawag na mga resurrect. kapaglao. Oo, tawag Ikaw na na may na. Oh, answer. greetings. Sa Okay, na let- si Jim Jim. Ayan. Yes, There you go. Wondering, ano lang. Oh. Ako na lang. Sige, sige. tubos na ako si Baba. Oh. Sabat greetings to RG Rico of Sultan Kudarat. Nagtanaw siya karon og si Nanay Arsing Ramirez. Ugangan nako nga nag-inasara sa kinabuhi si Iles nga akong baby regards daw niya Uncle and Auntie Bingbing. Hello, pagkika ni greetings from Pastor Bong Diasis. Iga yun yung gitext. Hello, Dia Pastor. Hi, Og Pastor. sa imong- Hi, Pastor. Liz, hello, good Oo. morning diha sa imong kauban sa imong asawa. Og sa imong bisita nga si RG Rico diha sa Sultan Kudarat. Wow. Salamat sa Yes. mga taga Sultan Kudarat nga gatanaw sa ato. Alright. Sir, Alright. sir? Okay, ako i-greet diri si kaning active guys ha, si Maymay Gobes. Yes. Permanente grabe siya yun. ga
active sa chat Shout diri sa out, Facebook. Oo. Happy viewing dira og kang atong kapaglaom diha sa Hawaii, si Janjan o si siya nga Galion, isa ni siya sa atong host sa Harana. Good morning diha kaninyo og Morning. maayong pagtan-aw sa Panibaya sa Kabutagon. Ayun, Alright, no? Si Ma'am Cora Wahiman gatanaw sa ato karon Yes, naa siya itubag flower, sa ato ang thank you kay kayo. na siya gi-message, ma'am, itawag. Daghang kay salamat sa beautiful flowers, no? Wahiman Flowers sa ato ang Okay. Fits, Yes, oo. napo kay greet no, watching from Lower Lilinghayon, Ma'am Kabahit and Pastor Kabahit no, and sa mga kabandara si Sir Livy Obedencio, Ma'am Eliza Kabahit Obedencio, Don May bro ug Doy. Happy Sabbath sa inyong tanan dia. Naan sila sa MBC karon. So ito sila silang kaila sa Lower Lilinghayon. Salamat ka na sa palay sa pagsuporta sa Hope Channel and pagtanaw sa Panibaya sa Kabuntagon. Yes. And also nag-greet po din no. Hi Pastor, may buntag nyo diha. O kapastor din siguro ni ganina. Pwede ko manimbaya, pwede kayo no. Ipapanimbaya dahil na ako ang ako mga kaigsunan diha sa Tabina, Zamboanga del Sur. Ug sa mga Takoy family, Malolot family, Horigi family, Rodriguez family, ang nagpanimbaya di ay si Angel Raisin, Malolot Takoy. Salamat, Pastor. Yes. And sa tanang taga-Hingoog, happy watching and thank you so And much we for have our watching. numbers on the screen, no? Para sa itong bio trivia. Pwede mo magtawag. 0927-777-5602. So again, no, 0927-777-5602. Tawag na. Yes, and Tawag happy viewing kang Kuya Awing and Ate Gracie, no? Nga na diha sa agad sa dapit. I think Davao. Oo. Yes, Sure. og sila Andrew. And Kuya Andrew and Ate Charm. Happy Yes. viewing diha kanin. Happy Kuan, Sabbath. magpasalamat di ay Minof sa Green Mind. Sila ni Sir Ray and Ma'am Rose Lomarda diha sa Impalambong Malaybalay, Bukidnon for accommodating in Harmony team sa amo ang pag-shoot dito, taping para sa third season. Daghang kay salamat for accommodating the In Harmony team. It's so inspiring ba kay ang Green Minds is a social enterprise nga ang ilahang focus is empowering the indigenous peoples of the Philippines dili sa Bukidnon. And So amazing. sila si Sir Ray pod gakandak na pod sila training on natural and organic farming and value adding kana i-market na gyud ang product no even as far as Vanuatu. And they have lived in an SDA community last year. Mo nang ingon sila kay balo kog Hope Channel because you're an Adventist. I have lived there in an Adventist That's nga so nice. community. Diba That's ang iyaha pong sister-in-law ni Sir Ray Adventist pod. Oh, di ba? Ang igsoon ni Ma'am Rose. So daghang kay salamat. God Thank you bless so sa much. diha sa mga taga Green Minds Umanika Eco-Cultural Farm na sa Impalambong Bukidnon. Naaragid siya Malaybalay Bukidnon. Naaragid siya tunga sa Malaybalay City. You can visit there Ma'am and learn Ange, about kung organic magiging farming. makakuyog sa imong taping sa Why not come and join us? Oo. Anytime. Oo. Akong i-greet og happy anniversary ang akong ate, no? Og iyahang husband, of course, Ate Ann and Kuya JR. Happy anniversary. Napabatay mga greetings? Kimboy, di ay si Kimboy. Hi, Happy daghang kay viewing sa salamat. Huma magpapangana Oo. sa mong balay. Si Yes, Pastor ako Dalang na. Daddy Cruz sa po, Dumingan. happy watching. Mama, Papa. Mga kapaglaom, hopefully naamoy nakuha sa atong programa, no? And we are encouraging everybody to think positive and be with God all the time. Mga kapaglaom, atong ang kuno ng grasya gimaya nga sa langit kanato gigasa. Batiyaw ipabati ang gugma sa Dios imong maangkon. Ug mga tuburan, nagdaghatag dugang kadasig sa itong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya adunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Only one earth, live in harmony. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panibaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath, everyone! Happy Sabbath sa My tanan. sister.